and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Sige na, istorya na, Chay-Chay. Nah, balik yun betas istorya. Kapuy ko na ako nag-istorya, madam. Ano na? Ano ko na hunahunaan? Hala, Katriling! Unsay title? Ang bata og ang tigulang feeling marunong. Na, ingon ani ang istorya. Ang bata ato lamang nganlan og Chinchen og ang tiguang si Bistra nga tag-iya og tindahan sa ilahag dapet. Hapon kadto, nakita ni Bistra nga nagkargarag og lakaw paingon sa tindahan ang bata nga si Chinchen. Pag abot yun, medyo gikutasan in town og miingon ay, Nabistra, papalit ako og bityon ng patyon. Singka na yun si Bistra? O chay bityon og patyon? O chay patyon? Matutubag na yun si Ina Chinchen nga, kanabang singgarilyo. Matubang dayon si Bistra. Saba ka na, pataka lang ka. Ina nga bitsin o champion. Bogo ka dako, taka lang kag purnaon. Tawadam. Ma, usa man taon ka, Makatawa man tuot ka, pero bunog sa sagaglan ni mo. Bakak lang ko diha, ayaw paghapak. Ay, nalingaw mangguguday. Oy, hala, ana, miuwang man lagi kalit ang mga iro. Hala! Usa naman erong orasa. Hala! Alas 12 ng gabi. Manulod na kita, kay may nakita ko nga dili maayo. Sunod na ka mo. Bisa to misinggit? Kami si mama, kuya. Ano? Ano siya problema? Di na ko kalitok dong, di na ko kastorya dong. Sulti, ano? Ako lang silang giinandon nga. Manulod na may kay na ako'y nakita. Hala, nagkabuo magpanagan. O nagpaninggit ni Apil pa ko. Agay damoy! Nanghapak ka naman sa... Kay nga no, kuwang. Yabang kanda ko. Ibog ipasaka nga akong dugo. Purti pa na akong katawa. O di mo rasab na yung kong gihadlok. Sorry, madam. Oy, actually magukugdo ka ba nga ka nang nakadimdim og usa ka shot. Back to zero na ta. Back to zero? Di na ta friend. Mark your word! Mark my words. Okay, fine. Good night, everyone. Ang demonyang dako. Sungayan, tangaan. Ha! Ay, migara ni kid maayo ning salbahis nga dako. Ambisyosa kid bisag usaod, kawatan ug atensyon. Ha, midako na kid maayo ang uwi ni Niada nga akong gipakitaan og kayo. Natuog kid ning mananak nga dako. Mga midawat na gid ko niya. Padayon sa imong arte karon day. Tingba ang imong kahilas kay usay ni mga adlaw. Sentensyahan ta gyud ka. Ma, dili ko gusto nga maguba ang akong mood ug maha. Del, ayaw na lang gud saki ang kasiaw ni Yaya Chay, ma? Ha, kana inyong ipaglaban niya, Permi. Ang usa sa hinungdan ko nga nung nawad-an nagtahod nako kanang animal nga dako. Ha! Ako ang inyong inahan. Ihatag ninyo diri nako ang inyong atensyon. Mama, kining magbuntag na balatag ergo bahin ni Yaya Chay? Tulog na ta, ante. Ay, sabi niya ko anak ko na. Sige na, Brad. Good night. Shin, tawag ka si Yaya. Kay mga jita. Del, Dili ta mamahuway kung dili mag-uli ang inyong maayong kabubuton.
Kinahanglan gyud nga sa dili pa ta makatog atong limpyuhan daan ang atong kalag. Atong hingin lang ang mga pagdumot o kaligot-got sa atong iskaingon. Kaya di binato may bawaan ma, nga maabot lang galit ang kamatayon. May na nga sa atong pagkatog, o dili ta makamata, kay gidagit tatas kamatayon, limpyo ang atong kalag, nga maatubang sa naglalang na to. Aron nga, hawan ang agiana unya paingon sa gingharian sa langit. Mulutaw yun ng imong pagkapariunda, Del? Ay, ako, ni anak ko. Ni anak ko. Siya lang magito. Sugur kita pangadji dong. Tana mo sa tubangan sa altar. Ikaw ang mango sa atong pagampo ha, ma? Ha? Ay, ako na lamang dong, Del. Si mama lang, yaya. Aliyah? Papa, Kanuwa ka pa man matuog. gabi sa giunsa na nakupi yung ako mga mata. Uwa pa man ko pati og duka, Papa. Anya, ako ba nakita kami hayag ang tibok palibot din sa gawas? May gawas na lang ko. Takdol ang buwan. Dito sa amo, sa Cebu, nindot kaayo kung mo takdol ng buwan. Kay magkasabot ba na yun may nga mga silingan. Nga mga bata nga magduwa mig buwan-buwan. Di ba? Tubig-tubig. Ay, kihidlaw ko nito higayon na. Kimingaw ko sa among mga kaliwat. Nindot yun ay dito sa inyo, Papa? Oh, Alia. Nindot ug aligre. Dili parehas din nga grabe ang kamingaw tungod kay wa kamay lang makita sa palibot kundi ang bagang kakahuyan. Labi na sa unahan ni ato gipuy-an. Kung mahangad ka, ori yung makita ang langit. Ngano naabot ka man ining dapita, Papa? Og naminyo kang mama nga usa ka lumad. Taas ang sugilanon, anak. Pasag di lang. Kay usao niya nini mga adlaw. Nga doon niya taas-taas ng panahon. Ako niya kang istoryahan. Nindot kay tan-awon ang tibok palibot nga naigo sa danag sa takdol sa buwan, no, Papa? Oh, Kano sa pa ka mo abot ang higayon? Nga makaadto sad mi sa dapit nga imong gigikanan, Papa. dili ko makatubang ni Ana Alia. Ambot ko ni itugot mabagha sa Ginoo. Ang kahayag sa buwan. Murag naghatag og pag-umpaglaom, Papa. Maayog yung kayong pagkaliwat sa mga buwan. Sa akong amahan. Grabe kalig-on o balatian. Anugod lang nga, sa'yo siya nawa. Dili unta ko magdako nga kuwang sa edukasyon. Kung buhi pala ko si Papa, tingali, usan ako sa mga tao nga gihangad sa tanan. Wa unta karoy Alia nga nagtubo nga puno sa kalisdanan ang latilawan. Sagdi lang, Papa. Ingon pa sa buwan, dili ta pagpakawa sa paglaom. Ato nang bawiun. Haw-ason ta mo sa kalistanan. Ikaw, si Mama, ug ang ako mga igsuon, ug ang mga kaliwat na ko mga lumad. Naman. Tana, Papa. Manood na kita sa atong bay. Kaya gitugnaw na ka. Bye. Bye ko, no. Payag nga gusbat na di ay. Bye, maguna, Papa. Alia, anak. Sagdi lang og gusbat ang payag. Kaya nagpuyo na may mga heart. Alia. Iampo ko, Papa. Iampo ko nga matuman ang tanan ako mga damgo. Para makaduaw unya ka dito sa inyo sa Cebu. Haba, Papa? Kita Alia, ang tibuok na itong pamilya. Lo! Pagkadagang tao! O sigingon nga PDT, pagkadagang tao! Oh, Wow. syempre. Yes. Inila si Pauline.
Dagan siyag mga inimbitar? Dili sila basta-basta. Lah, hapit ang oras. Ug sugda na ang kasal. Hapit na! Wa pa man si Bulin. Hapit na ang oras. Relax, she. Basig may nalanganan lang o gamay. Kasaro niya. Ang matag minuto kinahanglan nga taka niyag bili. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!